Usa ka bodega sa Davao City ang naugdaw sa sunog. Kapin 13 million pesos nga kantidad ang natala nga danyos. Ani ang report ni Jandy Esteban. Miulbo ang dakong kalayo sa Sobricari Street, Barangay 14B, Obrero, Davao City, alas 6 Huwebes sa gabi. Nasayran nga bodega ang nasunog. Daling girespondihan sa kabumberuhan ang maong sunog aron dili mukuyanap ang kalayo. Labi pa nga dunay tapad nga mga gambalay. Sulod sa maong bodega, mga construction materials nga hurot ug kaugnaw. Milungtad ug pulo ka oras ang pakikumbati sa mga bumbero sa pagpalong sa kalayo. Sumala sa BFP nga duna pagyoy mga delikado nga kemikal sa sulod nga mao'y usa sa mga hinungdan nga nakapalisod kanila sa pagpakgang sa kalayo. Kagabi ang ato lang nakuha na information na prior sa incident is na inadungog nga pagbuto no sa sulod sa budiga. Lisod siya sudlon tungod sa presence sa katong mga materials no sama sa kaning thinner, pintura, mga plastic no katong mga PVC nga naa dito sa sulod. So kana magod is toxic no ang iyang aso lisod nga isudlon sa atong firefighters kay posibilidad nga mao ni siya maka-disgrasya no nga makulaps dito. Ginaimbestigahan pa nila ang hinungdan sa sunog. Mikabat sa 13 million pesos ang danyo sa nasunog nga bodega. Mayo na lang gani daw kay dunay firewall ang bodega mao nga wala dayon mikatag ang kalayo. Samtang ilang giawhag ang mga nanag-iyaw gambalay ug mga panimalay nga magbutang og firewall. Ang ato ang kwan yun no mas nindot kung naa siya firewall. Kanang firewall mao na siya makaprotekta na dili siya makatabok no or kung ugaling man ang atong katapad is mao'y masunog kita pod protected ta no nga dili makatabok sa ato tungod sa firewall. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.